Mga patay nga nahitabo sa Sugbog gituuhang binuhatan sa Vigilante Group. Piniriso sa CPDRC, mi eskapo. Mga nagtukod og balay sa Osmeña Shrine, mibabag sa subling pagdemolish sa City Hall. Subuanon natagbaw sa sona ni Presidente Rodrigo Duterte. May hapon Sugbog, Kabisayan. Mga tao nga mitanaw sa sona ni Presidente Rodrigo Duterte kagahapon, pulos nakatutok sa ilang mga telebisyon kay nagatang sa posible niyang ipanulti. Apan sagad sa mga nakakita, gingong nalingaw ug natagbaw sila ni Duterte. Aniya ang nagkalain-laing reaksyon sa mga tao sa report ni Jinky Rosit. Miani og managlahi nga reaksyon ang State of the Nation address ni President Rodrigo Duterte kagahapon. Apan sagad sa among nahinabi, pulos nakauyon sa mga punto de vista nga gipadayag sa Pangulo. Sama na lang ining magtutudlo nga taga Mindanao kinsa nalipay sa anti-drug campaign ni Duterte. Sa kuha kaning droga kay para masumpo ba kay luoy ba atong makuan kanang mga anak sa maabot panahon basig sila na pod ang kuan manimuno aning atong kuan ning Pilipinas na may nang masumpo kay para at least sila maka-eskwela ng padayon dili na malulong sa droga. Apan kining taxi driver nga si Johnny, nagpaabot kagahapon nga nganlan ni Duterte ang mga local chief executives nga nalambigit sa drugs. Ug tungod kay wa man mahitabo, malaumo na lang siya nga madakpan sab ug mapatay ang mga drug lords ug dili lang basta ang mga gagmay nga drug pushers. Sa akong nabantayan ron good ma'am kay mga ordinaryo rang drug pusher ang nasampulan, di ba? Mingon din ni Sokol mo nang namatay. Pero mas mayong katong ma-mention nato ni Mayor Ligong Town, katong mga opisyalis nga dagko, mas mayong masampulan sad sila. Dili lang mga gagmay nga drug pusher ang matikio para syaro din na sila mukurog. Si Nanay Bebe Castaño nga misaksi sa sona nakadaig sa gihimo sa presidente. Pila pa lang kaadlaw gikan siyang paglingkod, hilabi na sa pakigbatok sa iligal nga drogas ug korupsyon. Siya nang hinaot nga unta tumanon usab ni Duterte ang uban pa niya nga mga saad. Ang hinaot nga naag yun, maabot gina ang tanan niyang gisaad na. Si Melda nga usa ka OFW, nalipay sab nga dunay ahensya nga moatiman sa tanang problema sa mga overseas Filipino workers. Sa pag-apply og passport, ingon mga 10 years na mas maayo. Kay kung 5 years lang, maiksi lang bang panahon. Tapos kuan pa ang linya kanang mag-apply ka ba kanang haba ang linya tapos dagang pag mga pasikot-sikot. Gikalipay sab ni Manuel nga sakop sa urban poor ang pagpahunong ni Duterte sa mga demolition tungod kay di na sila basta-basta mapapahawa sa ilang mga gipuy-an. Kuan gato bang demolition ba? Dapat na relocation. Mo to yang ganan. Mo to gyud digong. Katura. Ano ganang kato kay? Nagpuyo mo kog urban poor. Manang og demolition me, na may location. Sa pangkinatibukan, bisan dunay pipila ang wa makauyon apan maayo matud pa ang sona sa bag-ong pangulo sa nasod. Pasalamat kami nga kami mga trabante isip usa ka gwardiya nga mabuhin-buhinan ang among tax. Makatabang na sa amo ang pagbawra ko sa gisulti ni Digo sa iyang gipang speech sa kagahapon. Okay ra ang iyang gipanulti og mayon ta. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Human sa sona ni President Rodrigo Duterte kagahapon, mas subsub na nga implementar ang anti-colorum operations nga gipahigayon sa mga personahe sa LTO ug LTFRB 7. Mubalik sa report si Jinky Rosit. Kagahapon lang gimando ni Presidente Rodrigo Duterte atol siyang State of the Nation address ang istriktong pagpanakop sa tanang kolorom nga mga sakyanan nga padayong nagbiyahe sa mga kadalanan. Lakip siyang gimando katong nakasupak sa outside line ug ang pagtukod og illegal terminals.
Kaganiha giangkon sa LTO Regional Director nga dinhi sa rehiyon, lisod ilhon ang kolorom, labi na ang mga van for hire. Kini tungod kay kasagaran kanila, patago ang ilang operasyon. Nagkinahanglan matud pa kini og igo nga surveillance aron pagsiguro nga ang ilang gidakop tinuod nga nakasupak sa lagda sa Joint Administrative Order sa DOST. Ang madakpan magatubang og 200,000 pesos nga multa gawa sa suspensyon sa ilang operation sud sa usa ka tuig. We have a not really aggressive but consistent enforcement of kolorom. Ang ato lang dili ma-confirm until now is that which sector or type of operation sa transport sector ang dunay consistent kolorom. Except that na-identify nato sila sa vans lang, di pa nato ma-identify ang jeepney, ang taxi, how much. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board miingon nga andam sila kanunay nga makig-alayon sa LTO sa implementasyon sa maong kamanduan ni Duterte. Gani sa nakalabay nga 12 ka buwan, nakadakop na sila og napulo ka kolorom nga mga PUJs, 6 ka taxi units ug 5 ka V-hire, samtang 46 sub ka mga PUJs nga out of line ug 3 ka mga bus. Sugyot ni LTFRB Director Ahmed Quizon, mas maayo kung ang mga LGUs mugahin og pondo alang sa pagpalit og mga CCTV camera sama sa syudad sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu aron maimplementar ang no contact policy. Kay supportive man ang atong role sa enforcement with LTO so that atong ma-impound kini mga sakyanan in order also to protect the interest of the franchised nga legitimate nga public utility vehicles. And number 2, in order not to endanger the lives of passengers. Awhag sa LTO ngadto sa mga operators nga monitoron ng ilang mga drivers aron malikay sa dagko nga mga multa. Ang madakpan nga van, 200,000 ang multa, samtang 50,000 sa jeepney ug 120,000 sa mga taxi kun sedan. Ang LTO nagtinguha nga magkuha og dugang deputized agents gikan sa PNP. If they really engage into that, knowing the consequences during apprehension, then they must take the risk. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Patay ang usa ka tawo usa ka adlaw human gibisita sa kapulisan sa ilang Operation Tok-Tok Hangyo. Kini giaksyonan ni Leslie Caminado Vistil. Nagbuyod at ubangan nining tindahan og pagkaon si Armando Cabang Toyko, human giulo og pusil sa wa mailhing taw. Mato ni Piotr Randy Dennis Batistis, migawas ang biktima sa ilang panimay aron magpalit og pamahaw. Samtang nagbarug ang biktima, giyong kalit lang miduol ang usa ka lalaking gamayon nga naghelmet o gidulit pagpusil ang biktima. Mayong pagkalapos sa bala gikan sa walang bahin sa ulo sa biktima ngadto na sa tuong bahin niini. Di kami sa taas kay palit nagpagkaon kay padung ta duty. While naghuwat sa pagkaon, gipusil og kalit. Pila ka bunga dito? Ang sa witness, isa ra jud. Si Janet, igo na lang nagsudong sa nagbuyod nga lawas siyang igsuon. Wa siya magtuo nga adunay mo patay niini kay wa man siya nasayrang kontra. Taod-taod na sabkuno kini nga miundang sa pagpamaligya og drogas. Sa una, nadakpan man siya ma'am. Oo, namaligya siya sa una. Naundang na siya, ma'am. Naundang na siya. Ang silingan sa biktima mitugan nga kaghapong adlaw, gitok-tok hangyo pa ang biktima, hinungdan nga wa pa gyud siya magtuo nga patyon kini. Diya ana ra man to sila nya, wala man daw diha didto man daw upon. So ang kanang gipusil karon gianha na day na gabi eh. Oo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminado Vistil, News 5. Usa ka piniriso sa provincial jail nga taga-Argao miiskapo kagahapon. Yano kini nga moiuban sa mga bisita sa jail paggawas sa bilangguan. Ang report giaksyonan ni Ray Pasaporte.
Gamit ang visitor's ID yan no nga milakaw pagawa sa prisuhan ang binilanggo nga si Arnel Mait nga taga Sitio Himumbungan, Taluut, Argao, Cebu. Siya may iskapo kagahapon sa buntag agi sa exit. Sa wala pa makapuga si Mait, nakuha siya sa CCTV footage gikan sa second floor nga nagdala og towel. Yano ra siyang naglakaw paingon sa ground floor nga nagsulob sa visitor's ID ug nidiretso sa gwardiya diin anaa ang entrance ug exit aron dili mailhan nga piniriso. Miuban siya sa panon sa mga bisita sa jail ug gibilin ang visitor's ID sa gate. Sa paggawas ni ini, duna siya gikamay apan dili maestablisar kung duna ba'y nag-atang nga kasabot ni ini sa gawas. Alas 6:30 na nakamatgon ang mga tinugyanan sa prisuhan. Human nakagawas ang tanang dalaw nga niadto pang Sabado. Nag-overnight sa prisuhan. Niadtong Enero 22 ning tuiga, nabalhog sa jail si Mait tungod sa kaso nga may kalambigitan sa gidili nga drogas. Gawas sa visitor's ID nga gisulob ni Mait, naghimu-himo usab kini og stamp nga gisuwatan og CPDRC visitors gamit ang pintel pen. Mga sakop sa jail miadto sa Taluut sa Pamasin nga mopauli si Mait apan wala kini didto. Ingon niya asawa nga wa ko na mo kontak niya. Ana niya pero ang feedback dres mga preso dere ato yung amigo dere ba nga sige naghilak-hilak ko kalagot ko no kay iya ko ng patyon ng asawa kay kaliwa lagi ko no na ko uyab tan-aw ko di kumto daot kay asawa niwang kay ba. Sukad ni adtong Enero, kaduha pa kahigayon nga nakabisita ang asawa ni ini. Si Mait usa ka baker ug gi-assign sa tigluto ug pan apan suway kini nga miiskapo agi sa kisami. Hinungdan ilaha kining gibalhin. Nagtuo si Tural, giplano ng daan ni Mait nga moiskapo. Human nakakuha og visitors ID. Giangkon ni ini dunay security lapses ang mga gwardya na destino sa gate. Kato siya actually security lapse dito. Sipiat dito ba kay kanang nakagawas gud. Kaya ang pagpasod lisod man pag stricto man kay pasod ang kanang paggawas gud mao na mo gi buhatan sa una plano nga ang tanan nga mogawas inspeksyonon na mo usab. Nagplano si Tural nga pailisan ang 15 ka gwardiya nga sakop sa GDS Security Agency ug dili usa mudawat og mga dalaw matag Sabado ug Domingo. Ang barko 9:30 ang barko basig mo sakay to dia. Kaganihang buntag gipaat nga ni Tural sa iyang mga sakop ang pantalan sa tangil sa lungsod sa Dumanhog sa pagtuo nga mularga si Mait paingon sa Negros kinsa lumad nga taga didto. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga tagtungod sa usa sa napatay sa usa ka anti-drug operation sa Danao City, mireklamo nga planted ang ebidensya sa usa sa mga biktima. Kini giaksyonan ni Eden Suralta. Dinhi sa sitio Pag-Utlan, Barangay Maslog, Danao City, ipang pusil patay ang tulo ka tawo. Nagsiga ang tulo ka kandila nga giapungan sa mga batanon, mga kabanay ug higala ni usa sa mga biktima nga si Jerome Austria. Samtang ang haya ni Benjamin Pipito, gibutangan og piso ibabaw siyang lungon apan nagdumili ang paghubad sa gipasabot ni ini ang kabanay ni Pipito. Apan sumala sa mga tinuhuan, butangan ang lungon og piso aron makonsensya ang nagpatay sa biktima. Midangoy-ngoy sa paghilak ang mahud ni Jerome Austria nga si Mary Jane. Wala siya magdahom nga mamatay ang iyang igsuon nga iyang gihulogway nga responsable og mapinanggaon nga magawang. Mapinanggaon, dili ka wala mo dapat nako. Buotan kayo. Katawa lagi na siya. Mahilumon. Gapusin lang nila og largo. Nasunti kay kuyo. Pusilang nilang largo, yun ay tao nga nakita silingan nga. Ingon nga, huli labos si kuya, nagkatawa lang ang pulis. Ang inahan ni Jerome nga si Judita Austria, may reklamo nga planted ang shabu diha sa kamot siyang anak. Suma pa ni Judita, nakasaksi ang nurse sa Danao Provincial Hospital nga gipugo sa pulis pagbukad ang kamot ni Jerome aron ibutang ang usa ka pakete sa shabu. Pag kuan pusil ida sila ospital yan ana man daw ang nurse nga kana siya ba gibuka di ang kamot gibutangan og kuan drugs Gipamatod ni Judita nga tarong og dili tigamitan og drogas ang iyang anak nga matud niya nakaani og mga medalya sa dihang nagtungha pa kini sa high school. Alang sa Aksyon Bisaya, Eden Suralta, News 5. Duha ka mga drug pushers sa Mandaue napatay tungod sa pagsukol sa mga pulis sa gihimong anti-illegal drugs operation. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte.
Pasado alas 2 kagahapon sa hapon unang napusilan patay sa mga sakop sa Kasuntingan Police Station sa Mandawi City ang giila nga level 2 drug poser nga si John Paul Misterio, 18 anyos, taga Sitio Salvacion, Barangay Magikay, Dakbayan sa Mandawi. Si Misterio misurinder na kaniadto sa gipahigayong Operation Tukang apan mibalik sa pagpamaligya ug Shabu. Gipahigayon sa mga pulis ang buy-bust operation aron pagkumpirmar sa mga report nga ilang nadawat ug nasuta nga mibalik kini sa pagpaninda ug Shabu. Sa buy-bust operation si Misterio nga nakabantay nga pulis ang iyang gikasabot ug midagan apan na corner. Mibunot siya sa iyang armas apan naunhan sa pagpusil sa mga pulis ug napatay. Mo tong ang wala inahimo atong kapulisan di depensa sa ilang kaugalingon, and then ang ilang na unta nga i-neutralize lang siya but nakabsan sa siya ang kinabuhi. Samtang taliwa sa unang sona ni Presidente Rodrigo Duterte, pasado alas 5 kagahapon sa hapon, napatay usab sa mga sakop sa Police Station 1, Mandawi City, ang usa ka drug poser human misukol sa mga pulis didto sa Sitio Zone 7, Barangay Mantuyong, Dakbayan sa Mandawi. Nag-ubo pasulod sa iyang balay nga wala na'y kinabuhi si Gilbert Maturan, 23 anyos alias Puloy. Giila nga taod-taod nang namaligya og ginadiling drogas si Maturan ug gihimo usab ang iyang balay nga suyupanan sa mga pinalit nga Shabu. Si Maturan nalakip sa listahan sa mga pulis ug apil usab nga giduaw sa Operasyon Tukhang. Mipahigayon og buy-bust operation ang mga pulis aron sa pagsuta kung kini mihunong na sa iyang illegal nga negosyo. Apan si Maturan, inay nga mo surrender, mibunot kini sa iyang armas dihang iyang nasayran nga pulis ang iyang gikasabot. Apan wa makabuto ang armas ni ini ug siya ang napusilan sa mga pulis. So wa mo surrender, itagag chance, so gitisbay. So pag execute na, ni sukol man na, o niya, pagbunot niya, wa kabuto yung armas, so na-back up na tong pulis po, naunhan siya, naigo siya. Apan ang igsuon ni ini nga usa ka minor de edad, mihimakak nga namaligya ang iyang igsuon ug Shabu. Matud pa ni ini nga misurrender na ang iyang maguwang ug nakurat na lang siya nga gipusil patay kini sa mga pulis. Masuyok na siya sir, pero niundang naman na siya, surrender. Bagoy pa ko na nito ko, bagoy pa ko na nagpagdala, ngay pahit gatas yung anak. Pagtaturi, pusil no. Nakuha sa mga pulis sa crime scene ang 11 kagagmayng pakete sa Shabu, kwarta, mga drug paraphernalia, ug duha ka caliber 38 revolver nga dunay 5 ka mga bala. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ang pagtukod sa mga rehabilitation center sa nasod mao ang usa sa mga taha sa DILG nunot sa kadaghan sa mga misurrender nga mga drug dependents. Apan naglibog ang departamento kung asa nila kini unang tukuron. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Wala pa makahukom ang DILG kung asa tukuron ang mga rehabilitation centers nga gimando ni Presidente Rodrigo Duterte. Mato ni DILG Secretary Ismael Sueno, nagproblema sila sa kadaghan sa mga misurrender sa matag rehiyon sa nasod. Sa State of the Nation address ni Presidente Duterte, ang mga kampo sa military mao ang usa sa iyang nahuna-hunaan nga himuon nga mga rehabilitation centers. So this is why I gave instructions nga we will start with 4 rehabilitation centers and eventually all regions will have rehabilitation centers. Gawa sa rehabilitation center, nagplano sila sa paghatag og trabaho ni adto mo surrender. Susihon nila ang mga abilidad sa matag may surrender aron kahatagan sila og trabaho. Mahimo usab kini nga suhulan sa DNR sa pagpananom. So daghan kita masudlan sa ilaha nga mabayaran po sila. So, or we can develop their talents. Nakita na po. Dili mo, Cebu ba to? Cebu ba mga inmates ninyo kasayaw? Di ba? Mga dancing. So, ma-develop na to ilang talents, mapuslan na sila. O sa ilong pa. Mapuslan sa isa-isa. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Human sa usa ka buwan nga pagkapriso, giipon na ang high-risk prisoners sa CPDRC sa uban nga mga binilanggo. Nakita sa mga tinugyanan nga wala nay hulga sa kinabuhi ni ini. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Barok, wala na sa isolation, na sa general public.
na siya sa silda 118. Mao kini ang gipahibaw ni Consultant on Jail Matters sa CPDRC, Marco Tural, sa iyang pagbalhin og selda sa drug suspect nga si Alvaro alias Barok. Usa ka buwan na nga nabilanggo si Barok human ni surrender sa NBI Bohol. Kauban ni Barok sa selda, pulos nagatubang og kaso nga may kalambigitan sa gidili nga drogas. Matud ni Tural, wala na siya'y nakita nga hulga sa kinabuhi ni Barok. Gitugutan na sa tagdumala sa CPDRC nga makadalaw ang asawa ug mga anak ni Barok. Gani, iyahang papilon og sayaw si Barok sa mga dancing inmates nga misikat tibuok kalibutan. Karong Huwebes magpractice sila sa sayaw nga trumpets ug nagplano si Tural nga iyang himuon nga star dancer si Barok. Sayaw siya kapil. Pasayawon kita mo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga nagtukod og balay sa Osmeña Shrine ni babag sa subling pag-demolish sa City Hall. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Mga bato ug mga punuan sa kahoy ang gibabag sa mga nagtukod og mga balay sa Osmeña Shrine sa Barangay Kalunasan. Gipangandaman nila ang pag-abot sa demolition team sa Prevention, Restoration, Order, Beautification and Enhancement sa City Hall nga mo'y muguba sa ilang mga balay. Gipaparog usab ang tarpaulin nga dunay picture ni Presidente Rodrigo Duterte og mga rason nganong di sila angay papahawaon. Nangabot ang mga sakop sa probe apan bugtong nakasud ang team leader sa demolition aron pagtino kung tinuod nga namalik ang mga gipapahawa ni atong Mayo. Wa na sab gipadayon ang demolition human mi pahibaw ang kapunungan sa mga illegal settlers nga gikaso na ang luna. I don't know, ato i-exhaust kung which is which. Kung doon ay sila rason, ang ako life sa buwan na kanang rule of law ba, not rule of men. Matud sa abogado sa kapunungan, dili madali ang pagpahawa sa mga residente nga wa igong relocation site nga gipahibaw sa presidente. Matud pa ang luna o sa ka-timberland o wa maggamit sa gobyerno. Title is still in the name of the City of Cebu. Ang titulo, but ownership remains with the Republic of the Philippines, being a timberland or a forest land. Ang yuta gidonate kaniadto sa syudad sa usa ka religious organization aron himuon nga menteryo. Niatong Hunyo 14 mimando sa Cebu City Acting Mayor Margot Osmeña sa pagpademoli sa mga gipangtukod nga mga balay diyang naghinangat ang eleksyon sa Mayo. Mireklamo sab sa City Hall ang kasigbit nga subdivision tungod sa ilang seguridad, tungod sa kalit nga pagdaggan sa mga tao sa maong dapit. 300 ka mga individual ang namuyo karon sa Osmeña Shrine sukad Setyembre sa meging tuig human gidungog nga gisaad kini sa Bando Osmeña punto kauswagan nga papuy-an sa way mga balay. Dakog pagmahay ang mga residente sa BOPK nga misaad nga makapuyo sila sa maong yuta. Ang mga tao nga namuyo sa lote sa gobyerno dili sa nila hilabtan. In other words, wala nila sunda ilang saad. Ha? Wala nila sunda ilang saad. Wala nila sunda. Alang sa mga residente sa Barangay Kalunasan, ang pagpatukod nila og panimay, naghatag kanila og kaugmaon alang sa ilang pamilya. Apan hangtod nga wa pay klaro ang ilang kahimtang, mangandam sila matag adlaw aron panalipdan ang ilang katungod nga magpabilin ni ining maong lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Napapas na sa security sa GMR Megawide sa Mactan Airport ang CCTV footage sa mga naunang pagbisita sa giilang Chinese drug courier nga si Zhou Liming. Apan ang kapulisan nagtuo nga di kini makabalda sa pag-ila sa mga local contacts niya dinhi sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Ang katapusang pag-abot sa Chinese drug courier nga si Zhou Liming niadtong Hulyo 20, mauna lang ang nakuha nga kopya sa Aviation Security Group gikan sa GMR Megawide sa Mactan Airport. Ang duha ka mga nauna nga pagbisita sa Sugbo ni Liming dili na makita pa kay na-delete na kini sa in-charge. Nasuta nga tag-usa ka buwan lang ang storage sa matag CCTV recording nila. Apan gipasalig sa Aviation Security Group nga di kini mahimong babag aron mailan nila ang mga higala ni Liming nga maoy tigkuha kaniya sa MCIA. Kasi doon sa pag-check natin sa available na footage na nakuha natin, wala tayong nakitang other tawag nito, pwedeng makatulong sa atin dito sa ongoing investigation.
Matod ni Timpak, doon na sila'y nakuha nga iPhone gikan ni Liming apan ila na kining gi-turnover sa anti-illegal drugs group nga maoy nagunit sa kaso. Ipaubos ang maong cellphone sa digital forensic examination aron makuha ang mga detalye ni ini nga makahatag og lead sa nahimutangan sa mga gipangita. Meron pa tayong may ongoing tayo na ginagawa such as gathering of additional informations para hindi tayo nagpo-focus doon sa kung ano lang yung pwedeng maibigay ng file. Gipaabot na lang karon sa pulis kung kinsang judge ang pwedeng mugunit sa kaso sa giilang Chinese drug courier nga nakasud sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jing Kerosit, News 5. Mga local chief executives manubag sa DILG kung mugrabe ang problema sa gidili nga druga sa ilang lugar. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Kasong serious neglect of duty ang posibleng atubangon sa matag mayor kung mugrabe ang kaso sa illegal drugs sa ilang dapit. Matud pa ni DILG Secretary Ismael Mike Sueno, ilang ipatuman ang Masa Masid, usa ka programa alang sa komunidad sa pagbatok sa illegal nga drogas. Gihulagway ni Sueno nga dako kayog ikatabang ang mga kapitan, mayor ug bisan ang gobernador sa maong kalihukan. Og doon ay mga mayor nga dili mo support og it will come out in 3 months or by the end of December nga mag-proliferate pag yun, maggrabe pag yun ang droga sa ilaha. Then we will file serious, ang instruction sa presidente sa ato is you file serious neglect of duty and we will suspend them. Matud ni DILG Secretary Sueno, kung mugrabe gani ang problema sa gidili nga droga sa Sugbo, manubag si Mayor Tomas Osmeña nga mibawi siyang suporta. Apan nakadaig si Sueno sa kaagresibo sa Sugbo, batok sa illegal nga drogas. Agwan tatawag iyang withdraw, wa man tayo mahimo kay lahaman na. So i-supply nato ug unsa may kulang diri sa Cebu City atong dugangon. Unsa may i-charge nato kay lahaman na. Wala ma. Pero og mag-proliferate pag yun diri. So ang presidente nga order sa ato og mag-proliferate ang problem sa drugs sa Cebu City, then the president will come up with the serious neglect of duty. Apan di mumino sa 40 ka mga kapitan sa dakbayn sa Sugbo, may padayag silang suporta sa pag-abag sa kapulisan batok sa illegal nga drogas. Nang hinaot mi nga naa mi direct link nila or si Kinsa kibaw magyuta nga ang atong mga lumulupit dito na mismo na ibaw magyuta Kinsa gyud nagduwa dito sa atong kabarangayan. Usa ka pribadong pundok mitunol og 300,000 pesos aron hatagan og tag 6,000 pesos nga reward ang kapulisan nga makapatay og mga drug pusher. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gikatakda nga ipahigayon og mga adlaw ang launching sa Mandawi Business Month. Ang kalihukan pasiugdahan sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry. Ang usa ka buwan nga kalihukan lungkaban sa panaghugpong sa mga negosyante sa dakbayan nga maglakip sa usa ka business summit sa mga sakop sa chamber. Lakip usab niini ang Business Seminar, Investment Forum ug Property and Investment Expo. Gawa sa mga kalihukan nga may kalabutan sa negosyo, ila usab nga himuon ang ilang social responsibility programs sama sa medical mission, sports activities pinaagi sa Liga ng Barangay. Tuyo sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry nga mapalambo nila ang mga gagmay nga negosyo sa dakbayan. We're even thinking of a ongoing and even a year-long series of activities with the Mandawi City in partnership with the Mandawi City Government of Business and Mandawi City Government kay Magpabilin ang deployment sa military forces bisan ipatuman ang usa ka ceasefire uban sa mga rebelde. Matud sa Central Command sa Armed Forces, mga offensive operations lang ang maundang panahon sa ceasefire. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Gipaabot sa Central Command sa Armed Forces of the Philippines ang direktiba sa gimando ni Presidente Rodrigo Duterte nga unilateral ceasefire batok sa mga rebelde. Sa State of the Nation sa Presidente kagahapon, iyang gideklarar ang pag-undang sa pagkigubat sa mga Communist Party of the Philippines, National People's Army ug National Democratic Front.
Ang tigpamaba sa Central Command nga si Lieutenant Colonel Luzmindo Mamawag, mipadayag nga sila mao'y unang malipay sa deklarasyon sa presidente. It does not mean we will put our guards down. This will only cover our combat operations with the insurgents. But however, yung mga lawless elements, we will continue with the operations. Walay himuon nga withdrawal sa mga sundalo sa ilang mga area of responsibility. Magpadayon ang ilang operasyon, apan way offensive combat operation, kun search and destroy operation nga mahitabo kung mapatuman ang ceasefire. Giklaro ni Mamawag nga bisan adunay ceasefire, musukol sila kung maoy unhan. Gipaabot usab sa military ang direktiba sa gimando sa presidente nga paapilon sila sa pagukod sa gidili nga drogas. Pagkakaron, limitado ang ilang pag-apil pinaagi sa paghatag og intelligence information sa kapulisan. Currently, we have not yet received any mga orders nga ma-deputize me sa police. But we are in close ties with the police in terms with intelligence na to provide sa ila para they will conduct such peace and order operations. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Ipatuman sa Kapitolyo ang paspas nga transaksyon sa publiko sumala sa gimando ni Presidente Rodrigo Duterte. Gibarabara nga mahuman nila paghikay sa mga papeles sunod lang sa tulo ka adlaw ug dili na magkinahanglan og follow-up. Kinigaksyonan ni Jorena Carl Marquez. Davao for many years, so I'm sure kay balo na siya unsay mga paagi nga ma-bring down to 3 days. Kini mo'y bana-bana sa Kapitolyo na gimando sa presidente nga humanon sudod lang sa tulo ka adlaw ang transaksyon sa publiko. Gani matod ni Provincial Administrator Mark Tolentino, pangitaan nila og pamaagi nga himuon lang kini sulod sa duha ka adlaw. Apan dili kalikayan ang kalangay gumikan sa kadaghan sa proseso o sa volume sa mga tawo nga magdugang sa ilang transaksyon. We try to follow the procedures and the laws as much as we can. And sometimes, moments na makapalangan, no? When it comes to purchasing, also we want to purchase as soon as possible. Gimanduan ni Presidente Duterte nga pabalikon ang katawhan ug adlaw nga mahuman ang pagproseso sa mga papeles aron wala nay himuon nga follow-up. Nagimando sa presidente ang pagminos sa kadaghanon sa proseso sa mga transaksyon sa gobyerno. Ang Pangulo sa General Service June 7 nagkanayon nga dunay dili nila mahimong laktawon hilabi na sa mga dokumento gikan sa ilang mga buhatan sa gobyerno. Sa PGSO kasagaran kanang permit to renovate their houses kung settler sila or mga copy sa titulo o ng photocopy, dali ra kay na siya nga makita mo dito sa kuan sa ato mga charter sa different offices kung certification of employment ba nasa na siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jorena Carl Marquez, News 5. Association of Barangay Council sa Dakbayan sa Sugbo midangup sa Ombudsman aron mabalik kanila ang mga sakyanan nga gibawi sa City Hall. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Supak ang mga kapitan sa gihimo kunuhay nga inventory ni Acting Mayor Margot Osmeña sa mga sakyanan sa Dakbayan nga naa sa mga barangay. Nabalik ang ubang mga sakyanan sa barangay apan gimando ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña ang pagkuha sa ambulansya o mga bus sa tulo ka mga mountain barangays. Nabalaka ang mga kapitan sa agsungot, babag-uno o kambinukot nga mapektuhan ang mga estudyante o mga masakiton sa pagbawi sa school bus o mga ambulansya. Nahadlok usab ang ubang mga barangay, hilabi na ang mga sakop sa Team Rama nga kuhaan usab og mga bus og mga ambulansya ang ilang mga barangay. Under Section 15 of the Republic Act 6770, otherwise known as the Ombudsman Act, to direct an officer or an officer, public official, to perform a duty required by law and to protect any abuse or impropriety in the performance of duty. Motoy purpose ato dili to complain, but it is just a request for assistance for the intervention of the Office of the Ombudsman. Usa ka resolusyon ang gipalabang sa Association of Barangay Council nga naghangyo sa Ombudsman nga manduan ang mayor sa pag-uli sa mga ambulansya ug bus. Unang plano sa ABC ang pagpasaka og sumbong batok ni Mayor Osmeña sa Ombudsman apan gitambangan sila ni Labella nga dili una. Well, we cross the bridge when we get there. Basta mao gyud na nga mo bitaw ng pugnan nato
Laing sotusab ang ilang gipasa sa ABC sa Ombudsman alang sa pagmando kang Mayor Osmeña pagbalik og trabaho sa 500 ka mga barangay health workers nga iyang gipangtaktak. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Og sa atong light news karong hapon, gilusad sa Japan ni adtong nakalabang Biyernes ang labing in-demand karon nga Pokemon Go application, usa ka mobile game app nga trending karon worldwide. Gani na ginaminamsab ang mga Hapon nga hingpit nang makaduwa sa usa sa ilang childhood favorite anime. Tungod niini, ang kanhi busy streets of Shibuya karon mas gidagsa pa sa kadaghanan. Tungod kay ang mga tao didto iyahay naman og pwesto aron makakuha sa mga nagkarayang Pokemon. Nanukad gikan sa Japan ani ang report ni Sheila Pasinio. Parte na sa pagkabata sa sagad sa mga Pilipino kining Japanese animation o anime na Pokemon. Nisugod og sikat ni atong 90s karon ang latest kining mobile phone application na Pokemon Go. Dinhi sa Shibuya Crossing sa Japan, usa ka real-life Pikachu ang amo na hinabi. Ang YouTuber o Pokemon fan na si Kohachu, kompleto gikan sa iyang costume hangtod na sa iyang Monster Ball prop. Nande Pokemon also Pokemon Go daisuki. Pokemon Go daisuki. Hi. Gilusay ng Pokemon Go dinhi sa Japan ni atong Biyernes. Kinihuman sa pipila ka semana nga pagbuwat sa mga Hapon aron makaduwa sab sa ilang childhood favorite nga game. Ang kanhi busy streets of Shibuya karon mas busy na. Tupad sa mga vending machines, dumpling sa mga karsada, at tubangan sa usa ka fast food chain, gawas sa Shibuya Station, duol sa sikat nga Hachiko Statue. Iya og pwesto ang mga gitawag nga Pokemon trainers aron makakuha og Pokemon. At ang standout gihapon kanila si Kohachu. Gamit ang virtual reality o GPS, pangitaon sa usa ka Pokemon trainer ang nagkadaiyang pocket monsters. Busa gikinahalan ang paggawa sa balay ug ang pagkolekta sa mga pocket monsters nga anaa sa publikong lugar. Tungod sa mga safety issues sa paggawa niini, daan na nga may pagawas ang Japanese government og mga tips aron makalikay sa disgrasya. Kining pamilya Iwamoto tuyong nibisita sa Shibuya aron lang makaduwa og Pokemon Go. Also, I decided to come to Shibuya because it's one of the places that you can find more Pokemon right now at this time. So what level is he at Now we're in the 7. Yeah. We have 64 Pokemon. 20 anyos si Manuel ni atong unang gipasalida ang Pokemon sa telebisyon dinhi sa Japan ug halos duha ka dekada sa kaniadto karon iya nang anak ang iyang kaduwa sa Pokemon Go. Anime? Yeah. They're still, doing on TV, so that's why I'm trying to have it, and that's that kind of memory. Alang sa walay karapusang mga chika, o pwede ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako sa JP Lau Quatsera, ang atong word of the day, nagkarayon. Roses are red, violets are blue. Undangin na ang shabu, aron dili mahimong violet ang blue. Agay! Mensahe ni JP, no? Undangi Ang shabu. Aron di ma-violet ang blue. Yeah. Ay mong color Pokemon kayo. Like, I didn't know it's such a big Doon na thing sila yung now. Pokemon craze in Japan. We also have a Sona craze here in the Philippines. Yesterday. Diba? Yeah. Mutingon ni Titus, way traffic, no? Paggawas, paghuman sa Sona, mga 5:30, hawan kayo ang daan. Kaya ang tanan, actually, They were watching. casual kayo yun ang dating sa atong presidente, no? When he talks True to his form when he was campaigning, it's still the same. And actually, Glenn, what I noticed, which I actually like, because there were no big words. No big words. It was mostly everyday problems that every Filipino wanted to hear. How do we solve this? How do we do this? And it affects everyone. I mean, all the other presidents, it were all the problems, they were all good. But this time, more bag ni connect gud siya sa mga mas direkta, sa ato sa mga Pinoy. mas may nung danon. Yes. Og
kinahanglan gyud nga tumanon. Exactly. Otherwise, Wala. Ang 91% mahimong 19%. yes. Paukat ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, aksyon!